Mrs. Junelga Larsen, kauban ni sayang husband nga si John Larsen. Daghang salamat sa inyong kaayo. Bisan pa gani sa walay puas nga tabang nga imong nahimo kanamo sa panahon sa pandemic hangtod karon. Daghang kay salamat o ginaot ko nga ikaw magpadayon sa pag sa pagpadayon sa pag tabang sa mga tao nga tabanganan. Salamat.